Aduna pa'y usa ka libo ka mga classroom sa Central Visayas nga nakinahanglan pang iayom-ayom. Sa gitarget nga 2 milyones ka mga tinunan sa tunga-tungang Kabisayan, 1.9 milyones pa lang ka mga tinunan ang na-enroll. Samtang minus pa ang nabakunahan sa mga tinunan dinhi sa rehiyon. Ani ang report. Moabot sa size nga to sa 7 bilyones pesos ang gahin nga gipangayo unta sa Department of Education Region 7 aron magamit sa pagpaayo sa 5,000 ka mga classrooms nga naguba sa Bagyong Odette. Apan matud ni Direktor Salustiano Jimenez sa Department of Education Region 7 nga 600 million pesos ang na-download alang sa mga tunghaan sa Central Visayas. Dugay usab nga nahatag ang gahin aron unta masugdan ang pag-repair sa mga school buildings tungod sa election ban. Major damage and need replacements. There are some until now unfunded. Sa pagkakaroon, may 1,000 pa gikan sa 5,000 ka mga classroom ang wa pa mapa-repair samtang nagpaabot sa gahin gikan sa nasudnong kagamhanan. Ang uban napaayom-ayom gamit ang maintenance operating expenses sa tunghaan ug sa mga Balik-Eskwela nga napahigayon. Hinuon matud ni Edith Kahilap, principal sa Talisay City Central Elementary School, nga may 7 milyones pesos na nga gahin aron mapaayom-ayom ang tulo ka high-rise school building sa Dakbayan sa Talisay. Gipahibaw usab ni Jimenez nga hapit na makabot ang gitarget nilang 2 milyones ka mga estudyante nga magpa-enroll sa school year 2022-2023. Masaligon ang direktor nga sa higayon nga makaduso na ang 114 ka mga tunghaan, makabot ra ang target. So we already have around less than 700 learners to get our target, to reach our target of 2 million. Menos pa usab ang nagpabakuna sa mga tinunan sa nagkalain-laing public school sa Central Visayas. Usa sa gitataw ni Dr. Joan Antoinette Albito sa Department of Health nga wala man himuang rekisito nga mabakunahan ang mga kabataan. So total is only 11.57%. 11.57% na mismo nang nangutan ako. 10.58 raman god ang ato ang na second dose. It remains to be a personal choice, so we cannot impose. What the Department of Health is doing is really just advocate, encourage our parents to bring their children for vaccination. Uban ni Philip Patricio, ug Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.